Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala nini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnon lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga matunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatug sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PPCM, uban sa nagunang evangelist na si Juan Ramilo Mangales ug mga kauban. Mga kaigsoon na ng mga mahal na mong tigpaminaw, nining tungura karon. Aniya na usab kini ang programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang iyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing ang maganapit kaninyo, nga uta nini higayon na, nakamo sa kabaskog lagsik sa inyong mga panglawas na magamit na tungbunan sa mga pagtimbang sa mga kamaturan nga amo sad nga gipadangat di kanina to kay kini nga mga kamaturan gitulo ni Master Ikanamo. Ingon nga kami kasangkapan pagpadeg sa mga nakasulat sa Biblia, mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan. O kung may mga basahon man nga reference nga igamit kini dili para sa pagsumpak sa Biblia. O amo na lang mainitong pagpangamusta sa tanan ng kaigsonan nga nagsunod karon ni ining pagtulunan sa PBCM kaninyo bisan asa mo nga dapit ka nagas lantaw kanamo sa pagsudong o nagapamati o labi na sa PBCM compound sa tanang mga membro diin nagapaluyo nining gilusad nato nga programa paghinaot kami nga walay ikapuon lato ang pagsuportan para maipadayon kini o ngining tungura magapaila pa ang uban pang mga ebangelista. Kumusta? Kinusab si Brother Rene Telebrico. O ganyan pa ang kauban nga ebangelista? Kumusta kaninyong kagigalano kagisunan kinusab si Brother Rumi Rama Camus o magpaila pa karon mo bantang ministro. Kumusta kaninyo? Kinusab si Brother Israel makarayo ng musa nga magigubang kaninyo ug dinto mura magpapala pang uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kagigalano mga kaigsunan? Kini si Brother Hermogines Magarayo katambayayong ninihiyuran karon sa pagatuod sa mga maturan nga nakadidyo o ginihiyo na kauban panatong sa pagkaministro. Kumusta og may pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalag mga kaigsunan sa gapon kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ramilo Mangales moy usa nga makauban ng tungura. Og ini kita nga oras mga kaigsunan dinhi sa inyong pagpadalungog sa RPNDXQ alas 12 nga po sa launa. Live kita sa Facebook mga kaigsunan o makita usab ninyo kami sa YouTube ng bagabuhaton ikiyon lang RPNDXQ mga langit ng lamdag sa kinabuhi unang masudong programa sa PBCM. O mabati usab dininining sibihan sa B Radio 105.5 Waikurat FM sa Balimasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag-adlawng Domingo. O dininining sibihan sa Power Radio sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag-adlawng Domingo. O dininining sibihan sa DXRU Radio Ultra, Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag-adlawng Domingo. Dininining sibihan sa Radyo Bandira, Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon, matag-adlawng Domingo. Dininining sibihan sa RMN DXPR, Pagadian City, medya oras kita mga kaigsunan. Alauna ngadto sa launa medya ang takna sa kahaponon, matag-adlawng Domingo. Dininining sibihan sa RMN DXDR Dipolog, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon, matag-adlawng Domingo. Dininining sibihan sa DXMM FM, Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon, matag-adlawng Domingo.
O muning sibihan sa DYLO Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa Kaudtuhon, matagadlang Domingo. O muning sibihan sa DYHR Shine Radio 99.7 FM sa Toledo, Cebu, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Kung gusto magparangat sa mga pangutana mga kaigsunan, ang SIM number nato sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa mga kaigsunan na nasa tunipong bansa sa Amerika? Nila ni Brother Nicky Hermias, nagtanaw sila kanato via Facebook, ni Brother Miguel Hermias, ni Sister Laila Harrison, ni Sister Char Hermias, o ni Sister Charmaine Gabalyo, o sa uban pa diha nga mga kaigsunan nga nadiya nagasundog kanato. Di na lang nato maisa-isa paghingalan ng mga pangalan, no? O sa tanan nga nagasunod o nagalantaw sa TV5 sa Parasat Cable TV, mayong paminaw o pagsugpong ka namo. Ngayon sa pag-isikot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining higayon na karon mga mahal lamong tigpaminaw, ang doktrina gyud sa pagtulon ang PBCM nami sa ikatulong putong nga panahon. Ikatulong dakong panahon sa pagpamatod kay una sa panahon sa amahan nga mao si Jehova. Ikaduha, mao ang atong Ginoong Hesukristo sa pagtukod niya sa iglesia sa Mateo 16:18, gitawag og Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. O sa panahon sa kang Jehova, Israel sa ikaduhang Samuel City 10 nga kama 24, opisyal nga pangalan o ng hari 18:31 nga gitawag nga ang Israel may imungalan. Sa ikatulong na nga panahon sa Espiritu Santo na sa katumanan sa pagwali diha na og angalan mao naanak kita sa PBCM kung sawali na kita sa Espiritu Santo. Matag panahon adunay pagkat-o. Sa pag-ingon na mo nga mawala ang wali nga Kristo dili magpadayon, wala kami nahimo nga nagbaka kami niya na nga but ipasabot nga kung sa Biblia pa nagsulti mig bakat, ang isulti unta angay ang kamaturan, wala na mo mahukas ang kabakakan kay ang among na isulti mao ang dili tinuod kay sugo ra gyud sa Episo 4:25 nga tungod yan na hukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod mo'y isulti ninyo. O muning mabasa, ang tinuod mo'y isulti ninyo nga matagusa ngadto sa silingan. Kapin nga nag-ingon may nga ang walipod nga Jehova dili magpadayon kay gi-cut off na. O dayon tungod yan na ang katumanan wali na dayon sa Espiritu Santo kung makat off pud ang wali nga Hesukristo. Di modo nga ang among kaatbang nagikuraw ang among doktrina kay dili lagi tinuod iya maning obligasyon o katungod iyang gibutangan o duluna nga nagbakak mi kay wala di ay pay kalibutan ang mga kasalayan bang pagasulti nga kami di ay ang nagwali sa Espiritu Santo sa unang panahon wa di ay magwali Espiritu Santo. May gisitas may sitas o gisitas niya ang pamatuon lugar ingon nga ebidensya niya sa Biblia aron dili mahimong bakak ang iyang gisulti nga naagid kuno ang pagwali sa Espiritu Santo kay sinabit man gani mao daw ang nagwali. Busa nini nato pamatud-an nato o kami bay wala makahukas sa among gisgutang pagpabakak unya ang nahitabo kay wa man hukasan namo ang pagpabakak di kung mahukas nimo tinod ang gisulti di na mis bakak pagasulti kinsa may nahatungdan nini kundi walay lain si Mitchell Bendilio nga nanukat dinhi sa estasyonan sa DXDR sa Dipolog adlong Domingo
alas 7 ngadto sa alas 8 sa kagabion. Kay ang ato dinhi sa Dipolog sa DXDR alas 12 ngadto man sa alauna sa kahaponon. Atong ipabati Brad Ronnie ang katarungan ni Mitchell Bedillo aron diri kita magahimo sa pagpanukad sa pagtubag. Okay, Red. Mga minahang at ipaminaw, akong i-play ang tingog sa pastor sa Sabanista, Mitchell Bedillo. Aron magpaniribiran ani mga pasikat sa among mga pagtubag. Yeah. Sa ato masangkot nila, ang mga nasasamis na may nagwali na dahil sa Espiritu Santo. Hindi ato may bago na kami katumanan. Sa ato pag sila katumanan, wala na may nagwali sa Espiritu Santo kung ano mo mga bibisiyan. Ato masang 51 na versikulo 11. Basa. Ayaw kay isa likway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Mata sa masabi sa amin, ayaw kuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Anya, nakakatan niya patabagan ng may laki na anak sa Espiritu Santo peke. Sa salmista namin, ito ang kamasirin niyo. Senyor. Ha? Sabi daw, kamo mga na Senyor Dias Malimisa. Kawang kita bilang, nakusog na dito ng pantala, matod pa sa atong impo. Si salmista David, ang mga apostolos nito, mga si Tomas ilan yung Espiritu Santo, kaya nagwali mo ni, hindi daw na sila katubagan. Wala daw na sila gawali. Ano man gawali ni, nakamo magkakatubagan na si Espiritu Santo na may mawali. Agad na gulo sila parangkon mga kaisunan. Atong nabati, mga mahal na mong tigpaminaw, nga wala day kuno mahibalo lugar kibali si David nga adunay Espiritu Santo o wala pa lugar ang PBCM. Kay matod pa niya, naana daw mig pagpangangkon sa Espiritu Santo nga mabasa man kuno daw sa Biblia. Si Tomas makuno ang giwalin ni David. Nagwali man kuno si David dinhi og Espiritu Santo. Kay naaman sa 51:11 atong susihon mga malam mong tigpaminaw kay pagka makabasag Espiritu Santo kini ni ang iyang mo't ipasabot nga wali na dinhi. Ang pagsulti ni David dinhi mga kagalan dili wali sa Espiritu Santo oy ang gibasa niya no 51:11 man. Ingon dayon siya nga ipatubag ni sa may laki man kuno ning anak sa piki nga Espiritu Santo ako na gipasabot adto. Okay lang no kay iya man taon nga pagdahom nga piki ta o matag pagtulunan kung dili ta mo uyon nga tinud pikion gidato pero amo sang tubagon og kinsay piki namo niining pagsabuta. Ang gibasa niya 51:11. Isugod ko sa bersikulo 10 ngadto sa pagbasa dayon sa dosya o mabasa ba nga kini wali nagingon si Haring David. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. Og bag-uha ang espiritu nga matulid sa sulod nako maning sa bersikulo 10 ang 11 diyon. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ingon si David. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ug sapnaya ko uban sa masingkamuton nga espiritu. Kini ba mga mahal mong tigpaminaw kay pag-ingon na mo si Jehovah nga giwali sa panahon sa unang hugna gikat og dili sila nagwali sa Espiritu Santo sa unang hugna nga panahon, iyan yung gisumpak. Kay ang pagwali na mo sa Espiritu Santo, katuman niya kang Master Tomas de Iwenio Sr., pagbasa din niya nini, na si Tomas Maday Kunoni, kay nagsampit malagis David, o nagsulti man siya sa Espiritu Santo, pero iyang gi-assume na kini wali. Di man tao ni wali mga mahal na mong tigpaminaw. Ang pagwali, pag-explikar ni nimo nga mo'y sintro nga gamiton nimo nga itudlo sa magkatawhan. Ang buong ipasabot ni David ini, aduna sa gihangyo, ang hangyo ni David, buhatan mo ako o sa kaulay nga kasing-kasing o Diyos,
ug baguha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako, mo nang iyang hangyo ni David sa Dios, pero kinsan Dios nga iyang gihangyuan. Ug ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, bersikulo 11. Hangyo gyapon. Ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Ug saplaya ako uban sa masingkamoton nga espiritu. Tanong niingon si David, ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Kay kung susihon, ang Espiritu Santo nga gihangyo ni David, ayaw pagkuha Ginoo ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Tungod kay kanang Espiritu Santo naa kang David, naa sa sulod kay ang Espiritu Santo mupuyo sa sulod sa tao. Ay ang preba nini Brother Israel sumala sa Biblia ang Espiritu Santo mutimplo o mupuyo diya sa sulod sa tao. Hay ang preba. Yan bro, iba, basahan na to, diri sa nagasulat si unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 19, lapos na nga sa 20, ganyan, wala baka mo masayod niya ang inyong lawas, templo sa Espiritu Santo. Nga nagapuyo, sulod ninyo, o nga, kini inyong nabatunan, gikan sa Diyos, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kaya gipalit na kamo sa usa kabili, busa, himayaan ninyo ang Diyos diha sa inyong lawas. Bisan pa si Apostol Pablo, mga malamong tigpaminaw, nag-explain o nagsulti nga, wala ba ka mo masayot nga ang inyong lawas, templo sa Espiritu Santo, nga nagapuyo sa sulod ninyo. O nga kini inyong nabatunan gikan sa Diyos, kamo dili na sa inyong kaugalingon. Nagipalit na kamo sa usa ka bili, busa imayan ninyo ang Diyos diha sa inyong lawas. Nagtugan po si Apostol Pablo nga ang Espiritu Santo mapuyo sulod diya sa tao, kay ang Espiritu Santo ang tao isip mo iyang templo. Por iso sa panahon kang David nagangyo siya nga ayaw isalikway gikan sa imong ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. O ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Nag-explain si David nga ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Daw karon kay gisabot man ni Mitchell Bentillo nga wa day sila magwalig Espiritu Santo kay gisulti man na. Maintiman-an nga ang Espiritu Santo gikan pa sa pagbuhat sa tao, daan na naa ang Espiritu Santo, daan na naa ang Kristo. Ha? Muna atong ipalutaw. Pero kung daan na ang Kristo, daan na ang Espiritu Santo, wa magpasabot kay daan naman si Kristo. Wa na lang unta mataos Kristo kay daan naman nga naa na si Kristo. Kunaw na o si Priba Brandon eh. Ano basahon ako rin sa Biblia nga gitawag o Amplified Bible sa pagprueba nga daan na sa una diha na ning tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Basahon ako dinhi sa Genesis chapter akong pagbasahon Genesis chapter 1 verse 26 giyon sa pagpahayag sa balaang kasulatan Sa Biblia na, Amplified Bible. atong pamation mga malamong tigpaminaw. Giyon dinhi, God said, "Let us, Father, Son, and the Holy Spirit make mankind in our image after our likeness, and let them have complete authority over the fish of the sea, the birds of the air, the beasts, over all the earth, and over everything that creeps upon the earth." So naa ang pagpahayag sa balaang kasulatan rin. Nabasa na nato, Father, Son, Let and us make man. Let us make man. Kaya ka nang nagbuhat, Na ang Father mo kana, ug ang Son, ang Anak, ug ang Holy Spirit. naa na mga mahal mong tigpaminaw, walay lalis na na. Pero tungod kay naa naman, nakaibalo si David nga naa ang Espiritu Santo. Kung nakaibalo po si Apostol Pablo, nga naa po ang Espiritu Santo, mutimplo sulod sa tao. Por iso sa panahon kang David, wala diha ug wala pa matao si Apostol Pablo. Pero ang gisulti ni David, ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Ug ayaw pagwa ang imong Espiritu Santo
gikan kanako. Atong susiyon sa Biblia. Wali din na. Hangyo ka na, mga kaigsonan ni David. Ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako sa versikulo 11. Nakaroon, atong susiyon, Brad Macarayo, si David nga nag-ingon, ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Kini si David, unsa si David sumala sa nakasulat sa Biblia, propeta o manalagna o dili? Ini si David, propeta ni siya o manalagna. Dili ato nga basa sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 29 ug 30, mga igsoon sa masaligon ako, magkasulti kaninyo, may tungod kang David nga patriarka, nga siya namatay og gilubong, ug ang iyang lubong, nagapabiling pamanggani kanato hangtod niining adlaw karon. Ug tungod kay propeta man siya si David ang gipasabot ni Apostol Pedro, dingas pagpahayag, ug nasayod nga ang Dios nakahimo kaniyag pinanumpaan saad, nga usa sa iyang mga kaliwat palingkoron sa Dios diha sa iyang trono. Busa sa nabasa nato si David, propeta siya o manalagna si David. Karon, kay si David, propeta o manalagna man siya, kung ang Diyos magpadayag sa iyang mga tinago, klaro man Badroni nga si Mitchell Bendilio dili manalagna. Kay ang ilang manalagna, mao si Eileen Goldwhite, di ba? Sa ilang gitawag o basahon sa lagda, sa pagtuon sa Biblia o sa mga balang alawiton, sa pahina 61, nga si Eileen Goldwhite, gitawag o manalagna, mabasa nga sa iglesia sa ulahing mga adlaw, nga siya mao ang manalagna. O, di sa ato pa, dili si Mitchell Bendilio mo'y manalagna. Pero mao, maang atong susiyon, kung mag-iskot man si David nga ayaw ako isalikway sa 2:11 sa Salmo, gikan sa imong atubangan, ug ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Matod pa ni Mitchell Bendilio, nagwali na si David og Espiritu Santo. Pero nag-ingon ba kuno si David nga si Tomas Eugenio, wala pa aning mahina nga mao ni among pasikranan nga katumanan sa among magtutudlo. Ang amo lang susihon, gusto ka ba o kami ba'y napiki nga wali ba'y buti pasabot nini? Naghangyo si David nga propeta karon kung magpadayag ang Dios o mga tinago sumala sa Biblia, Brad Rome. Ang mga tinago sa Dios diin niya ipadayag sa dili manalagna o propeta. Ito lang pagkabasa ang Reverend gini nakasulat sa Amos Kapitulo 3, versikulo 7, naging bini. Sa pagkamatuod ang Ginoong Jehova dili magbuhat, sa bisan unsa, gawas kung ang iyang iyang tinago, idapadayag niya sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Kung mao mga malamong tigpaminaw, klaro sa Biblia nga sa gibasa ni Brad Rome nga matinaw nga sa pagkamatuod ang Ginoong Jehova dili magbuhat sa bisan unsa. Gawas kon ang iyang tinago, ipadayag niya sa iyang mga alagad ang mga malagna. Way mabuhat ang Dios sa bisan unsa nga di hagas nga mubuhat siya. Ang usa niya buhaton ug do na may angay niyang buhaton. Ipahibalo sa igyot sa iyang mga manalagna o propeta labi na kung tinago. Idi si David tungod kay mupahibalo man si David sa Dios tungod kay katawhan man siya sa Dios, mao nga dili kalikayan nga sa Biblia noon na may tulo ka ngalan sa Biblia ang atong susiyon sa niini bang tulo ka ngalan kay giingon man ni Mitchell Bendilio nga wali na kuno ning Salmo 51:11 ato sa susiyon ang Biblia, Brad Rinihain ba nga adunay tulo ka ngalan sumala sa nakasulat sa Biblia? Nga din yung reference sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 nagingon, busa panglakaw kamo o himuan ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamutismo kanila sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Busa sa Mateo 28:19 ang punto mo ay atong pagkuha, no? Nagisgot og sa ngalan sa Amahan,
sa pagsugo ni Kristo sa pagpapabautismo o bautismohan ang mga katawan, pinagi sa ngalan sa man o sa anak o sa Espiritu Santo. Walay lain nga amahan, Isaiah 64:8, si Hiuba mao ang gitawag og amahan. Ang punto nga atong gikuha, naghisgot dili may mulimot, nagsulti si David sa 51:11, ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuha ang Espiritu Santo gikan kanako. Matud pa ni Mitchell Bentilio, wali ko nun nagwali ko sa David og Espiritu Santo. Dili tao na nagwali og Espiritu Santo, naghangyo nga dili ipakuha ang Espiritu Santo nga naa kaniya ug ang iyang gihangyuan si Hiuba na nga Dios. Og ang priba kay si David manalagna man, ug ang manalagna sila man lang ang mupadayag, kay gipadaygan man sila sa mga tinago sa Dios. O sa dili kalikayan nga atong ipangutana ang manalagna nga si David. Doon na may tulo ka ngalan, Bradronis, sa ngalan sa man o sa anak, mao na si Jesucristo o Espiritu Santo. Pangutana, sa ngalan ba siya sa Espiritu Santo nga principal, kanang pag-ingog principal, mo'y sintro ba nga kadalihok mo ginaiwali? Principal ba nga sintro o principal nga pagwali sa Espiritu Santo o principal ba siya sa pagwali tungod sa anak, sa ngalan sa anak nga mao si Jesucristo, si Haring David nga usa ka propeta o manalagna? Ang tubag niya na Reverend nga dili sentro sa Espiritu Santo nga wali ang gidala ni David nga usa ka propeta, dili pod sentro sa pagwali sa anak may balita diha kang Kristo ang gidala ni David. Mo nang masaypan gid ni Bendelio, nakabasa lang ka nga nagdisgot si David og Espiritu Santo, imo naman din ngalihon. Oh. Ha? Niya, basahon ako kinsa ang gipadayag ni David. Niya sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 1 ngadto sa 3. Atong paminawan, akong basahon. O inyong paminawan. Pagadaygon ko si Hiuba sa tanang mga panahon, Diha palang daan, si Hiuba may gisgutan. dili ang Espiritu Santo. O dili po si Kristo. Dili, Niya, atong ipadayon. Ang pagdayeg kaniya, ngadto na address kang Hiuba, ang pagdayeg kaniya magakanunay sa akong baba. diha palang daan, magakanunay. Always Sa akong baba. Dili ang Espiritu Santo mo yang gidayeg magakanunay sa iyang baba. O dili po Jesucristo nga anak na magadayeg siya na magakanunay sa iyang baba. Akong ipadayon. Ang akong kalag, matud pang David, magapangandak tungod kang Hiuba. Di mo dayon. Managpatalingog nini ang mga maghop ug managkalipay sila. Dito di ay angay magpatalinghog ang tanang mga maagop ug dito sila magakalipay sa iyang gipangandak, sa iyang kalag, diha sa ngalan tungod kang Hiuba. Diha sila ang mga tao angay malipay. Sa tres dayon, o padakoon ninyo si Hiuba uban kanako. Mali, awhag pod si David. Sa gipadako, Si Hiuba, dili si dili Espiritu Santo, dili pod ang atong Ginoong Jesucristo. Hiuba ang gingon. Padakoon ninyo si Hiuba uban kanako og usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. ang pagbayaw mao ang pag-isa kinsa iyang giisa o gibayaw, mga malamong tigpaminaw o tigsun o sa pagsunod dining programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ang gibayaw niya nga di mag-usa ang tao dili sa ngalan sa anak nga mao si Jesucristo, dili sa ngalan sa Espiritu Santo. Naman to sa Genesis 1:26 sa The Amplified Bible. O kitaon mo mga malamong tigpaminaw na karon kung si David nga manalagna iyang dito niya gipaghiusa ang pagbayaw sa ngalan ni Hiuba sa pagbayaw sa ngalan ni Hiuba. Unsa pa ang kalakip nga gihatag ni David sa iyang pagbayaw niini Brad Makarayo. Ang Espiritu Santo bagyapon mo iyang gidalikyatan pagbayaw o ang anak mo gidalikyatan niya pagbayaw. Gidala niya ang titulo aning sentro nga pagbayawa. Kini si Mitchell Bendelio bitaw sa tinuod lang pagkaistorya.
magsulti, magpasabot sa dili gyud pod mao'y haom nga nakasulat sa Biblia. Manuman, kung nagiskot niya sa giingon ng Reverend hangyo na nga naa ng espiritu nga dili pagkuha o ng Espiritu Santo gikan kang David. Muna ang giingog hangyo. Kung giingon man diha, wala pa gani matawo si David Bindilyo. Naa sa plano pa lang gani buhaton ng tawapas Adan. Wapas iba. Naa ng Espiritu Santo. Ana na sistema. Pag abot ni David, imong gikuha kay naaman, nagkasulti mo sa David, imo nang giingog wali. Pero makita ni mo gibasa ni Bardune na ang gibayaw ngalan Hiuba di gyud ngalan sa Espiritu Santo. Ana, naunsa pang gibayaw. Ngalan ni Hiuba, unya gipailan niya nga kusog, muna pagbayaw niya, o giingon pa yun nga si Hiuba bato. Nasa nakasulat sa Salmo, Kapitulo 18, versikulo 1 ug 2. Gihigugma ko ikaw, o Hiuba, ikaw ang akong kusog. Agit igna, ang Espiritu Santo akong kusog. Wala. Si Kristo ang Si Kristo akong kusog. Giingon, si Hiuba, wa po dignag si Kristo. Wa po dignag Espiritu Santo. Kasi namulog si David. Na, mao ang akong bato, ug ang akong kuta, ug ang akong manluluwas. Diyos si ko. Kristo. Oo, akong bato. Nakanimo mo dangop ako. Taming ko ug ang sungay sa akong kaluwasan. Ang akong hataas na turi. Unya hain naman Bindilyo, ang imong giingon nga si David kay nakahisgot Espiritu Santo. Nagwali na. Oh. Mao na. Unya karon kinsa mangalan nga gi bayaw ni David? Si Kristo. Si Kristo, ang Espiritu Santo, si Hiuba. Yung sa pagbayaw, apil na ang si Hiuba kusog o si Hiuba bato. Karon no, muna'y winalihan sa mga manalagna nga dili manalagma nga mo'y gipadaygan sa Dios. Tanawa si Mitchell Bendilo nga padaygi. Naghangyo lang si David nga ayaw pagkuha, ayaw ako isalikway. Ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako siya. Nagwali na wa ko na magwali si David. Pero dahil pagsusi na to, nagtug-an lang si David nga naay Espiritu Santo nga naa niya, di lang ipakuha daw niyo ba. Pero pag mubayaw na siya sa ngalan, pag magisgot na siya kaluwasan, dili si Kristo ang iyang gitudlo sa Old Testament. Dili pod ang Espiritu Santo. Pero naa na si Kristo, naa na ang Espiritu Santo. Na si Isaias kay kauban man ni David nga managna. Pag-ingon ni David nga si Hiuba maong akong bato. Si Hiuba mao ang akong kusog. Naglain ba po si Isaias niya na sumala sa Biblia, Brad Rene? Niya Reverend din sa ako ng pagkabasahon sa Isaias Kapitulo 12, versikulo 2 na kaingon, Gikan sa uno. gikan sa uno. O ngadtong adlaw, ikaw magaingon, pagapasalamatan ko ikaw, o Hiuba. Kay bisan ikaw nasuko kanako, ang imong kasuko gikuha mo, o ako gilipay mo. Anya karon ang Dios mo ang akong kaluwasan, ako mosalig og dili madlok. Kay si Hiuba, bisan si Hiuba mo ang akong kusok, o ang akong lawiton, o siya na imong kaluwasan ko. Naglain ba Hiuba si David kay mo may nagsulti, naglain ba winalihan nga Hiuba si Isaias? Pagamala mong tigpaminaw, wa maglain. Kay matod pa ang giwali ni David, maopoy himo ni Isaias nga, pasalamatan ko ikaw. O Hiuba, kay bisan ikaw nasuko kanako, ang imong kasuko gikuha mo, ug ako gilipay mo. Anya karon o Dios, ang akong kaluwasan matod pa. Dili ako madlok kay si Kristo, kay ang Espiritu Santo, dili. Kay si Hiuba, bisan si Hiuba, mao nga akong kusog. Ang kusog ang gigamit nila sa katawan, sa pagpadik, sa pagwali, mao si Hiuba. Basta mga manalagna, magkausag yun. Karon, dire naman ta ni Moises, si Moises usapod ka manalagna. Karon, kining manalagna nga si Moises, nga pag-ingon ni David sa 18:1 sa Salmo, nga si Hiuba mao ang bato, napodya nga si Hiuba mao ang kusog na gigamit sa pagpadayag ni David. Lain ba po ang giwali ni Propeta Moises Brad Ronnie sumala sa Biblia? Kay ang iya ni Moises si Jesucristo o ang Espiritu Santo mo'y sentro nga iyang giwali? Sa tinuod lang si Moises, pareho sila ginalihan ni David o ni Isaias.
nga sentro sa ilang gibayaw, mao ra gyud ang ngalan sa amahan nga mao si Jehovah. Si Isaias nag-follow up sa pagsulti ni David nga si Jehovah mo'y kusog, gi-follow up ni Isaias. Pag-ingon po ni David nga si Jehovah mo yung bato, i-follow up ni Moises, og maupod ning ilang gimantala. Ani nga binilyo. Ani gid ka maron maproblema ni. Nag-ingon ka. Kung wa maabot ang mga PBC mo wali nga Espiritu Santo, kay si David nakahisgot og Espiritu Santo para nimo wali na. Niya, sentro nga gimantala ni Moises, dili Kristo, dili Espiritu Santo, kundi si Jehovah kalakip ang pitulo nga bato. Deuteronomio Kapitulo 32, versikulo 3 ug 4 akong basahon, ingon ini. Kay igamantala ko ang ngalan ni Espiritu Santo ba? Kristo ba? Dili oy. Igamantala ko ang ngalan ni Jehovah, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, yang tanan niya nga mga dalan mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong og matulid. Prueba rebelin nga si Moises, pareho kang David nagsanyaw, ug kang Isaias nagisgot nga si Jehovah, kusog nila, ilang gimantala, maura gyud si Jehovah. No, klaro na. Hanggang bindilyo og lutaw mo'y atong isgutan, naunlod na. Og iyang i-unload ang among katarungan. Nilutaw na. Karon, tungod kay si David sa ato nang napamatian sa unahan, sa 34 sa Salmo, versikulo 1 hangtod sa 3, mga malamong tigpaminaw, nag-ingon mas David nga usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Si Moises nga nagwali niya na, asa pod ang iyang gitudlo nga paghiusa, brad makarayo sa Espiritu Santo, sa kang Hesus Kristo nga atong Ginoo. Nindot kayo ni. Kini nindot ni Latos ni. Ningon ka ang giwali ni David, mao ang Espiritu Santo. Nagwali na si David ang pangutana. Kanang Salmo, moingon ka bisa pag gibatihon mo PBCM ana, moingon ka Salmo 18:1. Nada di man tala oy, kana di ba giingon na si Jehovah kusog. Giingon na si Jehovah bato. Diun sa man sa mga alagad ni Jehovah ang bato. Mo to giingon ni Moises kay igamantala ko ang ngalan ni Jehovah pakadoko nato ang atong bato. Sa ato pa, si Jehovah, bato, gimantala na nila. Mo nang gibaya, katong pagbayaw ni David, klaro nga pagmantala na dili ang Espiritu Santo, dili si Kristo. Unsay purpose? Para ang tao maghiusa, sama kanila. Sa wala pa ang panahon sa atong Ginoong Kristo, ni ang panahon karon sa dapit sa PBCM. Wala pa. Sa unang panahon unsay purpose nga ilang gibayaw ang ngalan ni Jehovah, silang David, niya si Moises gimantala ang ngalan ni Jehovah para ang tao maghiusa. Asang kayusahan? Dili sa Espiritu Santo, dili pod kang Kristo. Niya, sa Deuteronomio, Kapitulo 13, versikulo 4, magalakaw kamo sunod kang Jehovah nga inyong Dios. Wala ignag. Magalakaw kamo sunod sa Espiritu Santo o ni Kristo. Ang giingon, magalakaw kamo sunod kang Jehovah nga inyong Dios ug kaniya manghadlo kamo og magabantay sa imong sugo ug magasugot sa iyang tingog ug magaalagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya. Asa sila naghiusa nga ngalan nga ilang nga ilang Dios sa pag-alagad? Walang Jehovah. Kinsa ang ilang giwali? Mao si Jehovah. Dili ang Espiritu Santo, dili si Kristo. Asa gipangumuti bindilyo ang imong sinabtan kay nakaisgot si David og Espiritu Santo sa imo. Nagwali na. Oy, wa ka mahibalo nga ang tinago ipahibalo sa Dios ngadto sa mga propeta. Unya ang pangutana, gisulti lang ba nga naa ng Espiritu Santo? Dili kay nagmantala na, adi kay nakahisgot mag-Espiritu Santo, nagwali na. Unya karon ang pangutana, kay naa naman si Kristo, naa pang Espiritu Santo, sa plano nga buhaton ang tao, naa na des Kristo ato bindilyo. Muna ron, mura na gud sa imong pagisgot nga maunay tinudloan manggod sa piki nga anak sa Espiritu Santo kay natuluan man gud sa piki pod nga Espiritu Santo. Unya kay imo magming nasangpitan, mo na may imong giwali. Di ba si Kristo may giwali? Gipiki lang minimo. Ha? Mura na nga nagsampit si David ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako kay naman siyang sulod. Pero kung magwali sa sentro o principal nga wali, dili si Espiritu Santo, dili si Hesus Kristo. Nagkaroon na, daghanang mga propeta nga nagiusa niya na, na aritan ni propeta Samuel, Gadrone. Kung atong ipangutana, si Samuel ba, naglain po sa ubang mga propeta kay iyan ni Samuel, inyo, si Jehovah ang kiusahan. Inyo,
si Yuba ang alagaron, pero ako ang Espiritu Santo ay. Ug dili man si Jesucristo ay. Nga, basahon nato ang pahayag ni Samuel o sa kapropita. Sa gibasa kaganina, ang mga tinago sa Dios adto man ipadayag sa mga manlalagna o propeta. Nabasa ta na si David, si Isaias ug si Moses naghiusa sa pagpadayag pagmantala ug gialagaran nila si Yuba rayod. Atong basahon si propeta Samuel Bacon, ang iya ba ning gialagaran mao ang Espiritu Santo o baka ang atong Ginoong Jesucristo? Niya sa unang Samuel Kapitulo 12, versikulo 24, ang itong pagbabasahon. Kahadluki lamang ninyo si Hiuba. Hiuba dapat pag-islutan ni Propeta Samuel. O alagaron ninyo siya sa kamatuoran sa bugkos ninyong kasing-kasing kay hunana at kung unsa kadagko ang mga butang nga iyang gihimo alang kaninyo matinaw rin sa gibasa ta, sa pagsusita nga si Propeta Samuel sama sa winalian o sa pagpangalagad ni Propeta David, Propeta Isaias o Propeta Moses, si Hiuba ragyod maoy ilang gialagaran diya sa kamatuoran. Oh, di nakita nato nga dili gyud si Jesucristo, dili mo ng Espiritu Santo. Gawas kang propeta Samuel, arita ni Josue kay kini si Josue puli man ni Moises. Imbes si Moises nagwali nga gimantala niya ang pagkabato o ang pagkamantala niya diya sa pag-iusa kang Yuba, si kining ministro Josue naglain ba siya di na ko to awaton tong akong gipulihan ingon niya na bapod ang prinsipyo ni Josue brethren ni sumala sa Biblia. Niya, dinireveren sa Josue, Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa city inyong patilinghugan ng mga kaigsunan. Karon nahitabo sa tapos ang kamatayon ni Moises, ang alagad ni Yuba, nga si Yuba misulti kang Josue, ang anak ni Nun, ang ministro ni Moises nga nagaingon, si Moises ang akong alagad patay na, busa karon bumangon ka og tumabok nining Jordan, ikaw og kining tibuok katawhan ngadto sa yuta ang akong igahatag kanila. Bisan ngadto sa mga anak sa Israel, ang tanang dapit nga pagatumban sa lapalapa sa inyong mga tel kana gihatag ko kaninyo sumala sa gipamulong ko kang Moses. Bikan sa kamingawan og nining Libano, bisan ngadto sa dagong suba, ang suba sa Euphrates, ang tanang yuta sa mga Hitihanon og ngadto nagayod sa dakong dagat dapit sa pagasalupan sa adlaw mo'y utlanan ninyo. Walay bisan kinsang tao maarang makasukol kanimo sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ingon nga ako nag-uban kang Moses, man magauban ako kanimo, ikaw dili ko kawangon, ni biyaan ko ikaw. Magmakusganon ka o magmaisog ka, kay pinagi kanimo, kining katawhan, makapanunod sa yuta nga akong gisaad sa ilang mga mahan, nga akong ihatag kanila. Magmabaskugon ka lamang o magmaisog gayod sa pag-atiman, sa pagbuhat, sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moises nga akong alagad, ayaw pagtipas ngadto sa ngadto sa wala gikan ni ana aron magmosuwagon ka bisan asa ka paingon. Atong nabasa mga malamong tikpaminaw nga si Moises patay naman ang alagad. Unya kini di ay si Josue ministro ni Moises. Mga gisugo siya si Josue sa pagpaadto sa tabok sa Jordan, ipabangon siya kay ipaadto sa tabok sa Jordan ngadto sa gihatag nila nga ngadto sa mga anak sa Israel nga kanang yutaa. Unya ginsaksyonan si Josue nga magmakusganon ka lamang o magmaisog ka, ayaw og ang magmaisog ka dayon sa pag-atiman daw sa buhat, sa pagbuhat sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moises. Giinsaksyonan pa kay si Moises di ay nagsugo ni Josue, gipaluap pud niyo ba si Josue nga katong gisugo ni Moises nga mga balaod atimanan na. O nag-ingon ng Diyos, ayaw pagtipas, ingat to sa wala, gikan diya, o sa tuo, dili gud ipagtipas, ipagmauswagon gid siya. Nakaroon, kay di man siya ipatipas,
si Moises kay nagwali man nga si Yuba kisa po iyang ipadayag nga Dios nitipas ba siya Brad Macario sumala sa Biblia nga ingon si Yuba nga ayaw pagtipas sa tuo o sa wala. Ingon ba si kuan nga mutipas ng Diyos ko ang ako si kuan rin yun, si Jesucristo ang ako ang Espiritu Santo rin yun. Kung adto ta ni Bindilyo minaw, tipas yun. Pero kung arita ni Josue, di yun mo tipas. Kana ganing ingon nga dili ipatipas sa wala o sa to. Focus lang yun sila ba? Asa sila? Dito sa kanyo ba? Mo na'y sintro. Sintro Kay yun. mo tipas. Na? Atong basahon. Sa Kapitulo 24 sa basahon ni Josue. Kapitulo 24, versikulo 14-15. Busa karon kahadlukin ninyo si Jehovah. Og sa kinasingkasing og sa kamatuoran alagaron ninyo siya. Og isalikway ang mga Dios nga ginaalagaran sa inyong mga amahan sa unahan sa suba ug sa Ehipto ug sa Ehipto ug mag-alagad kamo kang Jehovah. Mo nang nakasentro ba nakapokus ra gis ngalan ni Jehovah. Kay di ba sila tipas. Oo, kay mao man ang ilang giusahan magud pagbayaw sa una pagmantala nga ngalan gud. Giingon, og kung daw-dautan ka ninyo ang pag-alagad kang Jehovah, magpili kamo nining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung mutipas bigyan sila. Kung ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga amahan didto sa unahan sa suba, kung ang mga Dios ba sa mga Amorihanon, kung kang kinsang yuta inyong gipuy-an apan alang kanako nana. Yagi sumpihan ang mga katawan. Oh, kang Josue lugar og sa akong balay sa ato pa sa iyang sakop sa pamilya, sa iyang asawa, sa iyang mga anak, kinanaran sa sistema, iyang parinti, iyang pagpahayag, alang kanako og sa akong balay, kami, mag-aalagad kang Jehovah. Dayon, unsay gisulti sa mga gisultihan niya kung ipadayon. Sa versikulo 16, hangtod sa versikulo 17, giingon sa pagpahayag, ug ang katawhan ming tubag ug ming ingon, ipahalayo kanamo nga kami lubiya kang Jehovah aron sa pag-alagad og laing Dios. 17. Kay si Jehovah nga among Dios, siya mao ang nagkuha kanato og sa atong mga amahan gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon, og siya mao'y naghimo ni atong dagkong mga ilhanan sa atong mga mata og nagbantay kanato sa tanang dalan nga atong giagian og sa taliwala sa tanang mga katawhan sa kang kinsang kinataliwadan kita mingagi. Unsay tubag sa mga katawhan nga giesplikaran ni Josue, niingon sila ipalayo ka na nga mubiya mi ni Jehovah nga mutipas mi ato mis wala mo ato mis tuo kay nanuman tuon kay magalagad biglaing Dios kay para kanamo si Jehovah mao ang nagluwas dai kun nilagikan sa ito mao'y nagluwas kanila. Di nagkapariho si Josue o katong gisultihan ni Josue nga mga katawan kay si Josue nakapanunod man kay puli man siya ni Moises sumala sa Biblia Brad Macario. Pero napanis Bindilyo supak ni di mo dawat ba ingon ni Bindilyo iapil po ng Espiritu Santo diha kay narapan nagisgutan na raban ng David. Nakita mo na mga malamong tigpaminaw. Puli among Dios nga gipakita ba na karon ari na punta ni Jeremias Brad Rome. Si Jeremias po propeta. Kisabay gipadayag ni Jeremias nga propeta si Jesucristo ang Espiritu Santo Brad Rome. Si Jehovah lang gyapon Reverend ato lang pagabasahon kining nakasulat dinhi sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 13 nagingon. Si Jehovah ang kalauman sa Israel ang tanan nga mingbiya kanimo pakawlawan sila kadtong mingbiya kanako igasulat diha sa yuta tungod kay sila ning talikod kang Jehovah ang tuburan sa buhi nga katubigan. Klaro kayo mga manamong tigpaminaw nga si manalagna o propeta Jeremias iyon o Jehovah ang kalauman sa Israel. Tanawa ha? Ang tanon nga mingbiya kanimo kini biyang Israel sa ikadang Samuel City Jis kama 24 si Jehovah ba nagtukod na. O niyang Israel iya ba ng katawan, mo ba na hingalan sa iyang katawan o nang hari 18:31 sumala sa gipasiuna ko na sa unahan kaganina.
O niya ningon si Jeremias, so Yuba ang kalauman sa Israel, ang tanan nga mingbiya kanimo, ang Yuba dili Espiritu Santo, dili Jesucristo. Pagkapakaulawan sila, katong mingbiya kanako, igasulat niya sa yuta, doon kay sila mingtalikod ng Yuba, ang tuburan sa buhi nga katubigan, ang tuburan niya sa buhi nga katubigan sa ilang panahon, si Jehovah, dili Espiritu Santo, dili ang atong Ginoong Hesukristo. Ari naman ta ni manalag na Malakyas Bradrone. Kisa ang gipadayag ni Malakyas nga Dios sa ilang panahon sa pagpasabot o pagwali, si Espiritu Santo, si Hesukristo, Dili Espiritu Santo, dili Jesucristo, dili si Jehovah gihapon. Basahon ako dinis Malakias kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto 11. Mga tama. Dingon din sa pagbayag, no? Malakias kapitulo 2 bersikulo 10 hangtod 11 ang Okay. atong babasa. Dingon. Wala ba kita usa lamang kaamahan? Isgot si Malakias ang amahan, ha? Dili ba usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato? Nga naman, nga maluibon ang tagsa-tagsa kanato batok sa iyang igsuon sa pagpasipala sa tugon sa atong mga amahan. Ang Huda nagmaluibon ug ang dulumtanan gibuhat diya sa Israel o diya sa Jerusalem. Kay ang Huda nagpasipala sa pagkabalaan ni Jehovah. Gipasipalaan diya si Jehovah diya, ang pagkabalaan ni Jehovah gipasipalaan. Mo'y sulti ni Malakyas. Malakias, ganoon. Ang iyang sa pagkabalaan ni Jehovah nga iyang gihigugma o naminyo sa usa ka anak nga babae sa Dios nga dumulong. Okay, tama. Ingon si Malakyas, wala makitay usa lamang kaamahan, dili ba? Usa lamang ka Dios ang nagbuhat kanato. Si Isaias nagisgot og amahan, di sila magkabulag kinsa tong amahan nga gisgotan ni Isaias. Si Sa Jehovah. 64:8, di ba si Jehovah. Di mo na ang ilang ipasabot dili si Hesukristo nga amahan. O tanawa ra mga mahal nga tigpaminaw. O pagkadaganas mga propeta. Ari naman ta ni Zacarias Brad Rene kisa ang giwali ni Zacarias ang pagpasabot ni manalag na Zacarias si Hesukristo ang Espiritu Santo Brad Rene. Niya, Reverend, akong basahin ni Zacarias, kapitulo, gingon rin sa Zacarias, kapitulo 14, versikulo 9, kama 20, ngadto sa 21, ang gingon, sumala sa pagpayag sa balaang kasulatan ang gingon. Og si Yuba magahari sa tibok nga yuta niadtong adlaw, usa lamang si Yuba ug usara ang iyang ngalan. Dayon usara si Yuba, usara ang iyang ngalan, si Yuba ang magari sa tibok na yuta. Mo ni iyang gipasabot sa ilang panahon. Usa lamang si Yuba, dili ang Espiritu Santo ug si Kristo ang gipasabot. Dayon, Dini sa 20 ngadto sa 21 ang gingon. Niadtong adlaw igabutang diya sa mga linggangay sa mga kabayo kini pagkabalaan kang Yuba og ang gingon og mabalaan ang mga kulon sa balay ni Yuba, mayngon man ang mga panaksan nga ana sa tubangan sa halaran. Baytino, oo, ang tarang kulon sa Jerusalem o sa Huda, mabalaan alang kang Yuba sa mga panon o ang tanon kadto nga magahalad mana og makuha kanila og magapabukal sa sulod niini og niadtong adlaw wala nay kanaanhon sa balay ni Yuba sa mga panon. wala mag-ingon si Zacarias, wala nay balay ni Hesukristo sa mga panon. Wala nay kananon sa balay ni Hesukristo, sa balay sa Espiritu Santo. Ang gipasabot niya si Jehovah, mga malamong tigpaminaw. O niya, nag-ingon pa si Propeta Zacarias na niadtong adlaw igabutang diya sa mga lingganay ang mga kabayo kini pagkabalaan kang Hesukristo, kang Jehovah. Pagkabalaan sa Espiritu Santo, dili kang Jehovah. Og mabalaan ang mga kulon sa balay ni Jehovah. May mga kulon pa nga mabalaan, mga malamong tigpaminaw.
At sa maning kolon nga mabalaan, katubang kolon nga tuwa sa buhol. Ha? Nga, sa bulanon pa may ilang gamiton o pagtula sa tinula nga isda o kung sa may lutuon o pag-unon sa isda, kana bang kulona, dili. Ang kulon nga gipasabot, mga malamog tigpaminaw, mga tao na, nga balaanon ang maong mga kulon, mabalaan ka ng mga kulon. Balikan ko ang 64.8 sa Isayas. Kay matod pa ni Mitchell Bendillo, mo magkuno ni resulta sa piki nga kinigitawag og anak sa Espiritu Santo o piki nga tinuduan sa Espiritu Santo na pag-ingog balaanon tungkulon di og piki me anong ignog katungkulon nga to as buhol nya gipamaligya man basig na Cebu nas Manila basig na sa ato sa Cagayan de Oro City, Butuan ba, Iligan City, Ingog City, Davao City, hayon pa ng city wala po tungotso niya. Gigon, apan karon o Hiuba, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulunon. O ikaw mao ang among magpukulon, o kaming tanan binuhat man sa imong kamot. E di kung pananglitan, yuta pa ni sila, e di tuas buhol na kaya may lang mamuhatay nga na ilagyot ang taga, ang yuta man, dapit sa buhol, mga malamong tigpaminaw. Ano sa Biblia rabapot, gisimbolo rabapot, nga ang mga tao gihimo ra pud ingon nga makita nato nga yuta ingon ni samot gigapiki na sila ato basahon kay basig mapiki ta sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 2 gingon og ang tanang mga nasod managtawag kaninyo nga bulahan kay kamo mahimong yuta nga nahimot nga kahimutan nagaingon siya ba sa panon iyo pa si propeta Malakias ug ang tanang mga nasod managtawag kaninyo nga bulahan kinsa may mutawag bulahan ang nasod di ba ang mga tao nga nasa nasod kay kamo di perados mga tao mahimong yuta nga kahimutan o di ang mga tao gisimbolog yuta ug sabol pa ni di, yuta nya ang tao kay gihimo man kulon dito agyapos buhol ni paingon yuta sa buhol kulon sa buhol kitahod mo mga mahal na mong tigpaminaw di ni samot nalugog ba nga mo uy doon na ang oras atol lingot doon nga napag propeta ani nga maglain gyud siya sa kaugalingon nakaron ari tani Hagyo Brad Bacarayo si Hagyo pananglitan propeta Hagyo naglain pud siya iya si Espiritu Santo si Kristo ang iyang gipasabot sa ilang pagwali. Bisan pagani itong yawag ng tao pagtukod og balay dili gid para sa Espiritu Santo dito para po ni Kristo. Dili sa kasulat sa Hagyo kapitulo 1 bersikulo 13 kama na to sa city og 8 giingon unya misulti si Hagyo ang sulugoon ni Jehova pinaagi sa mensahe ni Jehova alang sa katawhan nga nagaingon ako magauban kaninyo miingon si Jehova o dili ang Espiritu Santo dili po si Kristo. O gidi ang giingon ni Jehova mo ni mensahe gisulti ni Jehova ngadto ni Hagyo gisulti po ni Hagyo po ngadto sa mga katawhan palandunga ang inyong mga dalan tungas kamo sa bukid og pagdalag kahoy og tukura ang balay giingon og ako mahimuot ni ana og ako pagahimayaon ni ingon si Jehova kinsa naghatag mensahe si Jehova kakinsang balay tong gitukod nila ni Hagyo og sa mga katawhan balay ni Jehova sa atong nabasa nagasulat sa dili sa Espiritu Santo ni Kristo nakaron ato ta sa unang tao kay kinilalang last versikulo brother sa panahon dito sa kaliwat ni Adan layo na kito sila si Isaias layo na kito sila Moises o David dito sa kini si Enoch pagkatao ikapito man ning kaliwatan sumala sa Judas 1:14 nga gisgutan kinsa man o asa nagsugod ang pagwali ang wali nila kay naaman sila sa unang kapanahonan Espiritu Santo brethren Hesus Kristo ang giwali sa unang panahon Dili oy, si Jehova gid Japon kay mao ning unang pagpangalaga. Dinhi sa Biblia nga gitawag Young's Literal Bible sa Genesis Young's Literal Translation Young's Literal Translation ng sa Biblia. sa Genesis chapter 4 verse 25 and 26. Gingon. And Adam again knoweth his wife, and she beareth a son, and calleth his name Seth. For God hath appointed for me another seed instead of Abel, for Cain hath slain him.
and to sit, to him also a son hath been born, and he calleth his name Enos. Then a beginning, sinugdan, was made of fruition, sa pagsangyaw, sa pagmantala, and the name of Jehovah, o Jehovah. Matinaw rin sa sinugdan, ang unang gisangyaw nila sa sinugdan, sa pagpangalagad, fruition, Sa pagpangatao na atong bata o ni gikan kang sit, Okay. nga mo siya Namatay man si Abel At- tungkol oo. sa pagpatay ni Cain. nga natawag gikan kang sit si Enos, sa sinugdan, ang ilang gihimo sa pagsangyaw, dili Espiritu Santo, dili Kristo, kundi the name of Jehovah. Basta mga malamong tigpaminaw, no? Sa unang panahon na pamatud-an na mo nga dili Jesucristo, dili Espiritu Santo ang giwali. Nagangyo lang si David, ayaw pagkuha ang Espiritu Santo, pero sintro, dili Espiritu Santo, dili Kristo ang ilang giwali. Ang tudya, ang among ikalag kanyo sa ngalan na lamang sa magtutulo, mas nagumas, din yung Senyor, kinilang ningulagad, Evangelista Reverend Charlie Winyog, sa ngalan sa mga kauban nga mga evangelista o ministro. Masab si Brother Hermogenes Bacarayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Giselle Macarayo. Inusabi si Brother Romira Macamos. O kinusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Camilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.